Sabado sa hapon, og ready na mi mo pauli sa ubon. Ratsa tani, kay gikan mi og sisiket, nagsimba. Abi namo nga ang train mo gikan si sisiket exactly 3 p.m. Pero alas 3:55 di ay sa hapon. Naabot mi sa train station 2:30. Ug kay para mabugnawan mi kay grabe gyud kainit ang panahon, ning sulod mi aning cafe dinhi sa train station. Ug kay bawal man kay Adam ang tamis og ang mabugnaw nga mga ilimnon, hot milk na lang daw ang iyahang orderon. Murag korek na pod si Adam mo inom ug mag-order dinhi sa cafe. I gave him the freedom to drink his own milk. Bahalag magkalat na din ha, basta kay maka-learn siya on how to drink by himself. Diba? Para independent boy na dayon. Niingon di ay siya nga lami daw kuno kayo ang milk. Gusto pagani daw niya og more milk. By the way, guys, si Adam is 1 year old and 10 months. So I'm so proud nga kabalo na siya mo kandos sa milk ug iyahang imnon bahala og daghan usik, pero that's okay. Kana ding tindira sa likod ni Adam kay nalinga po na kay Adam kay si Adam ning atubang gyud sa iya ug nang ingon siya sawadikap. Pero gula sa mon si Adam di kina siya magsawadikap, bahala og pugso nimo, pero moingon gyud siya no. Pero this time si Adam naa sa mood. Story time, si Adam di ay pagsakay na mo sa train kay nagsige siya kanta og Rain Rain Go Away. Lingaw kayo siya kay iyahang gina-change ang lyrics nga instead of Little Adam or Little Children wants to play Little Mommy daw kuno. Pagkagabi pagtulog niya, nangkalit lang man siya og bangon kay ning kanta og Rain Rain Rain. Base ng iyahang pagdaman kitungod sa milk or sa sige niya og balik-balik sa kanta nga Rain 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 Go Away. Dinhilang taman ang amo ang video. God bless you. Till next time. Bye-bye.